birthday to you. Happy birthday, Sir Francis Gonzales, Francis Paris. Sir. Ay panglawas sa pamilya, sa akong mga apo, sa akong mga anak. Mayong dagan sa trabaho sa DYHP, pabiling number 1. O ang ato mga kaubang empleyado. Jasig o payong panglawas. Mau gyan. Salamat po. Thank you. Thank you. Yeah, kauntay. Happy birthday, Sir Francis. Happy birthday dong. Daw mga gamay ra kay mi guys, ha, gamay ra kay mi diri. Muna ilang bisyo guys, pasag tumon sila, yung pingon nagpauli, mapit sila di sa may siumaban, maligya o hotdog siumay. Yan. Wala ko agdahan, ako ikaw na ko bityo-bityo. Wala, lebih ha. Bagagna ako ha. Ikaw sa mga on. Naganiharam ni kinaon ni bihana. Wag ni mga agdan ako. Agdan ako na. Pero sa off. Wala rin yung kuskilid. Di-video rin ko nila. Kusog na ba kaya ng tindahan ni ano? Medyo tayo. Lugar ba niyang hotdog tayo. Murot ni siya og 20 ka putos. 20 ka putos yung murot tayo no? Pa sobrang 20 kusog ni yung tindahan tayo. Katong ganahan nga mukhaon dia utumon, naari siya na makuan tayo. Naari siya ubos sa Harrison, no? Harrison Park, no? Harrison Park. Itong pagkaiba-sweeto lang. Itong taga-sipon lang. Na siya, Jones na siya diha. Tari mo lugsong ka ng itong Harrison Park. Na siya na imutang diri sa atbang sa Harrison. Gusto ganing hotdog. Hotdog na yung busing diri. Sugay yang para siya yung misis niya dali. So mo na yung sa mong mga visitor guys, kapit tuman na kami kapit mo dali kauban dali karon silay usur ka sila tingin usur ka rindot kini usur kini yang ligya dali atog nasa siumay usur pa rin mo nga puso kayo pag upagay nila puso dali guys, no? Pinsan man mo kusog yung tirahan kay mga customer. Prima o. Long taon-taon pas kusog pa rin siya. Gubari nakakaon na siya. Ubos naman siya sa kuan. Doon sa Harrison Park. Jones man diha. Sag lisod mi gagi mo puyo gud mi para makakaon mi. Nakakaon mi guys. At bang di siya inindatig juice. So bantay-bantay lang ni sila bossing, musik hindi bayad sila. Lipat ba siya? Istoryahon. Istorya lang siya. Kuya ni malipat yung tinira, bantay ni. Sibat sila. Di man ako na same yun. Yawan ng motor rin sila yo. Yan man kabir-kabiran man niya. Sige mo. Kangita na deliver panda kaon ng siumay saan ito ko siumay dia panda kau kisubit balik eh ay Harrison Park. Nagka po customer na sa puto siya na pagkaon. Kinanad naman may pinobrita guys.
Mana busog na? Ah, busog na Jilay guys. Guys, Busog na. ay. Kondisyon na ganyan siya drive bro. Magkrang pag Magkrang. Lapit ka dito. Ay, maagi man kita yan o. Ha? Maagi man kita no. Ilisa na maguna na mo ni Kevin. Okay ra mo apit nagkadiyot dito. Sure. Kay pwede na mag-ako yung mga tao. Palit man ko ba?